Sa mga mahilig magparking bisan asang dapit sa dakbayan sa Sugbo pagmatnod kay mas mahugtan pa sa CCTO ang clamming operation diin mo average sa 50 ngadto sa 60 ka mga sakyanan ang ilang maklaman kada adlaw. Kaniyang report. Suma sa tigpamaba sa Cebu City Transportation Office nga adunay gihapon mga taong nagpataka lang og parking sila masakyanan. Sila ang target sa inadlaw-adlaw nga clamping operation sa CCTO. Gibutyag sa opisyal nga bisan kadtong adunay mga kaugalingong garahe, dili mo gamit ini inay sa daplin gihapon sa kalsada magparking. Suportado usab nila ang lakang sa usa ka magbabalaod nga require ang parking space sa renewal sa car registration aron mosunod sa balaod ang mga tao. I think we support that kay we have found out no na daghan gyud og mga violators nga ni park sa gawas but they have garages. Samtang apil sa hawanan sa CCTO ang mga agianan dapit sa matuhaan nunod sa gidagdang pagsugod na sa klase karong Agosto 22. Siguraduhon nila nga walay makaalis sa mga kalsada apil na ang loading ug unloading sa mga sakinan. Tinud-on nila ang pagpanakop sa malapason sa lagda. Gani maabot usab sa 400 ka mga sakinan ang ilang madakpan kada adlaw nga nakalapas sa lagda sa trapiko. Apil na ang mga private vehicles. Ato na siyang gina-monitor na karon ang mga schools. At the same time, we are trying to do clearing operations within especially sa mga public schools kay para maagian nila. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.